Sumo ni ang physical death. Katong giingon sa Hebrew 9:27, namatay ang tagsa-tagsa o humaniana o man sa Dios. Ang delikado mga igsoon, ang spiritual death. Duha ka klase ng kamatayon, una, physical death, ikaduha, spiritual death. Unsa man ning spiritual death? Ang spiritual death, mao na siya ang giingon dito sa Hebrew 9:27 na human sa kamatayon, hukman kaw sa Ginoo. Tinuod ni may isaon, paminaw mo. Pag dili masulat ang imong ngalan sa libro sa kinabuhi, naggiablihan dito sa langit. Na anang hukom, hukman ta, pagtanaw, wala ang imong pangayan. Uy, brad, wala ang imong pangayan diri. Itambong kaw sa linaw nga kalayo. Nga mao ang ikaduhang kamatayon. Mao na ang hadlok may. So, ato ko basahon sa Revelation 20, verse 14 to 15. Palihog ko sis. Revelation 20:14-15. Ug ang kamatayon ug impyerno gitambong adto sa linaw nga kalayo, kini mao may kaduha nga kamatayon. Ug si bisan kinsa nga wala nakaplagi nga nahisulat sa basahon sa kinabuhi, gitambong adto sa linaw nga kalayo. Amen.